Dili ugma po. Kandusanan sa mga kandusanang pobre. Mga kandusanan, pauli na sila mga kandusanan kay nakakuha na sila og balanghoy. Nagistorya silang duha mga kandusanan kay ila dong harveston ugma ang kanang tilapia mga kandusanan. Sa nato kanang dagko na moy magkuha ta diha isugba na ugma. Sige, ato na tay. Oh, Kana day. sayang man pud ang gagmay. So, manguli na mi mga kandusanan. Mahuli na ta kay Muning kinabuhi sa atong kandusanang Churarat o kandusanang Gloria. Di ba mga kandusanan, no? Ang ganda ng view dito mga kandusanan. Ganito talaga sa probensya mga kandusanan. Kandusanang Gloria. Kanang imong gibit-bit unsay sulod ana be? Balanghoy. Ah, balanghoy na. Balanghoy sa mga kandusanan gikan ni sa kuan amo ang balanghoy yan. Oo. Ya. Kanang imo kandusanang Churarat. Unsa man na siya? gamay rin tayo yung akong nakuha nga kamuti kay paglingkas na ko wa pay unod. Ah, maudi ay. Gamay pag yun sa unod. Di pa siya pwede kay 2 months pa man, every 3 months man na siya kanong kandusanan. Ah, every 3 months day siya kuanon. Siya pangamutihan na. Ah. So mga kandusanan makita na to diri mga kandusan mo agi mi sa Siya pa. sapa mga kandusanan. Kisi tagian ang kanang sapa si Day Chuchay no? Si kandusanang Chuchay ang tag-iya sa sapa mga kandusanan. Iyan ni diring banda. Ay, iyan di banda di diri ah. Yuta diring banda. Mga na siya mga kandusanan ang amo ang kuan Baliti. kanang baliti o big baliti. Sa una, diri mi sa una magkuan. Duwa-duwa. Oo, mga kandusanan katong dili pa may mga minyo. Kato mga virgin pa sila mga kandusanan. Kuriya buya. Labay sa mi sa among kuan. Kadang mga kandusanan. Ayan mga kandusanan no. Yan dito talaga yung ano mga kandusanan. Dito naglalaba ang mga tao mga kandusanan. Yan. Oo, dito mga kandusanan oh. Yan. Sapa to mga kandusanan. Mao ni among sapa diri nga very fresh. Diri mi maligo sa una. Manglaba. Karon dili na mo galigo diri ang mga kandusanan. Maligo gihapon mi. Ah, kato mga bata pa mo diri mo galigo no. Adlaw-adlaw mi maligo diri. Karon mga sinima na lang. Ah, maudi ay. Baha. Dili pa mo sa padel Chris. Mugamay man siya, mugamay ang sapa pag kuan. Dili mo. Dili ninyo nalimpyuhan ang kanang balanghoy diri sa sapa. Mansion ay. Ah, dito na sa mansion. Sa mansion na yun. Maglaba mi diri ugma siguro diri oh. Mo na pares na mo sa mong balanghoy pod kandusanan o kamuti o ganas. Yan, ganito talaga sa probinsya mga kandusanan no. Nga ani gid oy basta naa ka sa probinsya magpuyo sa mga bukid-bukid. Panglamos diri Ay kandusanan. mo mga pagkaon fresh talaga kuan siya mga kandusanan. Udlot sa kamuti, ya balanghoy o Balaban ang balanghoy mga kandusanan no. Ano na siya? Kabugnaw sa Saba- among sapa. Bugnaw kaayo oh. Oh, bugnaw gyud. Oh, na-feel ko sa tiil. Siguro taon niya kandusanan. Oo, sarap sa tiil. ang kini nga sa mga kandusanan Mga di guys kani sa pulse damo dira sa Oo, ano sa ba? Ah, gikan dai ni sa falls ning inyong kuano, inyong kanang Gikan sa sapa. Mun bugnaw kayo siya no limpyo pag yun. Very bugnaw. Oo. Sobra ka bugnaw, sobra ka cold. Mutong sa ubos mga kandusanan no. Babay mo kandusanan. Bye-bye. Adto na mi. Mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.